Ang Bible nagahisgot og tao nga patay na bisan buhi. Example natay makita na nagkaon og mais o nagkaon na sa restaurant. Bisan day pertin lang kaonon buhi sila pero sa tubangan sa Ginoo patay sila. Ako day naari pa para mag-share og word of God. Nakabasa na og Bible? Bro, dili lang kayo nga paan. Ikaw kaya? Ako po, talagkan ra. Nakabasa na ako, pero talagsa ra po. Ang kinabuhi na to karon, kumusta ka tubangan sa Ginoo? Good kaya or marag dili gyud maayo? Sa akong pagpan lang, opinion ako, okay raman siya kay, pero kung sa pananabot sa Ginoo, kung kay dagan po kung sala po na buhat, pero dili jud na mawala ang pag-ampo. Salamat kayo no. Ang Bible nagahisgot og tao nga patay na bisan buhi. Example natay makita na nagkaon og mais o nagkaon na sa restaurant. Bisan day pertin lang kaonon buhi sila pero sa tubangan sa Ginoo patay sila. Nakabasa na ba tana? Wala pa. Wala pa kadung no. Pero yung ani kay basahan ni palihog ya kanang dos nya unahan. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagkamakasasala. Sa dos, gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan ug ang pangulo sa mga kagamahanan diha sa kawanangan. Ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tao nga misupil sa Dios. Sa dali nga istorya, daghan kay verse gyud na kana lang sa tumahatag no. Maski pagbuhi ang tao, pero tungod sa sala nahimot ang patay sa tubangan sa Dios. Naata, alive ta, yes, smile ta, pero sa tinuod ang atong espiritu patay sa tubangan sa Ginoo tungod kay Masala. sala. Ikaw kuya, naa ba kay sala? Dagan eh. Common mistakes, mga pati sa pagpamakak. Pati sa wala pagrespeto sa gusa. Ikaw kuya, amin na nimo. Sa kuan. Ning supak. Supak no sa binikanan no sahay. Palaway ka. Say. Yan iba. Karon, la, mo din tinuod patay tas tubangan sa Ginoo tungod sa atong mga sala. So karon nakita na to na dili day tabuhi at tubangan sa Ginoo tungod sa atong mga sala. Kay makita man nato dira kanang gistoryahan dira sa Ephesians, sa Episo sinulat man ni Apostol Pablo na kato ng mga tao nga nabuhi na, no? Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagpakasala. Pasabot kato sila dati patay sila tungod sa ilang pagpakasala pero naa sila gibuhat nganong nabuhi sila. Kailangan nato na mahimot ang matarong. Kay ang Dios matarong man og balaan na kailangan gyud na mabuhi lang ta kung ang atong kinabuhi mahimong matarong pod at tubangan sa Ginoo. Roma 3:22. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Kay managsama man ang tanang mga tao. Pasabot day mahimot ang matarong si Jesus Christ ang katubagan karon. Wow, kana day itong mga tawhan na sa Ephesians nagisulatan na sila tinuod na Jesus Christ. Nakatuo ba ka kay Jesus Christ? Kato. To. Gisunod ba nimo ang gisulti ni Jesus Christ? Sa dili pero sa tinud-an jud sa jud kay dili na ko masunod. Save lang pud sa iya. Unsa may mga mahatag nimo example na gisulti na dapat nato sundon nga ang gisulti ni Jesus Christ? Tung dili pagpatay, dili pagbuhat og mga sala nga itong nga. Kung sa mo to, Yan ino maglisod jud ta. dili Pagpatay na sa Old Testament. Na sa Ten Commandments. Pero dili na pasabot na. Dili ko maingon na wala na gitudlon Jesus. Gitudlon na siya. Usay man gud ngani. Mutuo lang ta na kay Jesus pero wala kita midawat sa iya og misunod. Kung tay ako ang inyong amahan. Mutuo man mo kay amahan mo ko ninyo no. Pero pag sugoon ta mo nanak, ipusar ko ng banig. Bago ka mo bangon pagkabo og tubig ha. Nya karon kay wala man ka ni sunod, mituo ba ka sa imong papa? Wala no. Kay wala man ka ni sunod. So unsa man nato karon pagabalos sa word ni Jesus Christ, pinaagi lang sa pagbasa sa Bible. Maminaw ta og wali. Kana magsimba ta ba minaw gyud ta. Ay nga na day, nya take note. Awara ko na sa eskwela, gina-take note sa mga estudyante pero pag sa simbahan, nako magsilpon-silpon pa, mag-ipi pa no. Murag wala lang gibaliwala nila ang gisugo ni Jesus Christ. Patay ta sa tubangan sa Ginoo kung dili pinagi kay Jesus Christ. Ingon dira sa 1:14, siya mitubag, ako ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makatusaman kung dili pinagi kanako. Pasabot day, kining patay nato karon na espirituhanon, pag naa na si Jesus Christ sa tong kinabuhi karon, mahimo tang mabuhi tungod kay siya ang kinabuhi. Okay? Noy ana ba na kita ngit-ngit kandila ko na namatay.
kailangan ako na muduol jud ko sa kahayag magpadagkot ko. Ingana po na sa tong kinabuhi kung wala gyud tay Jesus Christ, patay gyud ta tubangan sa Ginoo. Nya pasabutan na may impierno ta. Gusto ba mo na kita mamatay tag kalit? Wala ba gipiling kamatayon? Wala ba ipiling nga oras? Oh, wala pa jud ta kabalon sa oras. Asa? Oo. Gusto ba mo na ma-imperno yung kinabuhi? Kaya wala man day mo, di pa man day sure yun, di ba? Di ba mo man ni concern na mo, nag-share me kay concern me sa matagusa. Love kay ta sa Ginoo. Kani, sulti lang naman, banha lang, pero sige lang kay kuhaan man na siya, murag challenge na sa tuwa ba, no? Ngani, kung dili na to tinud-o ng mga lagad sa Ginoo, kanang murag wala lang, ang simba. Naman ang simba, di lang ko simba, di lang na ko magampo, di lang ko basag Bible. Di na ko kailangan na ng kanang maminaw og wali, kanang baliwalaon na to, ngatong kinabuhi por pagabot sa panahon kita gihapon ang luoy. Tay, ngayong maestro. Okay, class, natay exam sunod, mao ni mo gawas sa mga exam. Yabay ko kag ako mo study, lundog ra ko. Pagabot ron sa exam, isa man di ay. Wa ka study. Bagsak ka karon, di ka graduate ana ba? Kita pod dito wala man tay yahay man gyud ta bagatubang sa Ginoo. Dili kay ay butan mas Gino Lord, ako barkada man mi, dili man ka maluwas kay butan si Gino kundi ikaw gyud ang imong binuhatan. Mao na ang kita maninuod ta mga lagad sa Ginoo kuya samtang bata pa ta. Daghan kay mga tigulang karon nakadungog na sa Bible, dira pa nagbasa sa Bible. Ganun karon pa man ako ni nabasa. Na makasulti pantade ko sa pulo sa Ginoo sa uban daghan kay ron mga batan-o na nagpabadlong. Wala na. Dili na kay sila ka ulahin na magkurog-kurog na. Mao na maingon na siya kamo na ang bahala. Ang mga apo. Ani nya karon kay tigulang naman ang ubang mga apo kay di naman sige na mag-Facebook, ML, wala na time sa Ginoo. Di na minaw silang luloy ngani na muduol ta kay Jesus Christ. Kay siya ang muhatag og kaluwasan kanatong kinabuhi nga ang atong mga sala mapasaylo. Kay luwason na to nga ato ang kinabuhi karon kay maabot ang panahon na sa diha mo balik na ang Dios, iyang hukman ang mga tao tungod sa ilang pagpakasala. Nahimo silang kalaban sa Dios tungod sa ilang pagpakasala, nimilayo sila sa Ginoo. Nanay giingon na luwasain niyo ang kinabuhi karon sa dautan nga panahon, kay dautan na kining panahon na. Ang mga tao dili na maminaw sa wali, dili na ganahan mo simba, wala na time sa Ginoo. Sige na lang silang study sa pay panahon, wala na sila time sa Ginoo ba. Nya maabot ang panahon na ulahin ang tanan, Lord. Wala namatay day ko, Lord. Wala na ulahin ang tanan. Pag mamatay na ba yata, wala na second chance. Wala na yun. Di ba? Gino, kala ko may ampo ko balik dito. Pabuhi ka, Lord. Buhi ako. Wala na. Dili na. Wala na second chance. Samtang karon, buhi pa ta. Lagaran na to ang Ginoo. Saan ba muna? Lagaran ng Ginoo niya mo. Bubasa ta sa Bible. Oh. Ikaw kaya. Basa na kita Bible. Kay kana exam na to sa eskwelahan, libro. Tinuod, importante niya kay aron di ta mabagsak. Pero ayaw gyud kalimot na magbasa ta sa Bible. Kay gingon pa diha sa Mateo, Mark, Luke na ang langit ug ang yuta kani, ang yuta man ni, yang langit mahanaw man, pero ang ako mga pulong magpabilin hantod sa walay katapusan. Manay gingon ni Jesus Christ. Kanang gibasa ni Kuya, katong gibasa karon, magpabilin na hantod sa walay katapusan. Dili na kanang Bible kay masunog man na ang mga pulong na naa dira. Kanang gi-take na tong exam, wala ko na ingon na di na lang mo miskwila ha kay di man na importante. Kailangan na to na. Pero mas importante ang pulong sa Ginoo. Salamat kayo no. Mata ka pala mga nya day matay ano. Nya ulahin ang tanan. Tayo dira pa ka pagkatay pagkamatay. Dira pa ka mangingon nga. Lord, matagi pa ko last chance. Pero wala na. Ulahin ang tahan, patay na. Dira pa ka maingon kay patay na kay pakiluoy na kay gusto lagi masaka pero ang binuhatan sa baba wala. Ginoo yun na. Ana. Ulahin ang tanan. Salamat kay Sigayon. Signa mo yung shout out. Shout out kang Kinji Canilio. Shout out ko sa mga tanan classmate la Enting ni Ayan, Rayo. Sa kinsa pa shout out sa akong mama ug papa. Mama papa mo. Si Marites ug si Santiago. Nagabadaom. Ang si mama abroad. Nag-abroad si mama nimo. Shout out. Lingaw na ka mama nimo, lingaw na. Ka tong kuan Sabado, nibalik na siya. Ito lang yun.
Dalim no malayo. Ikaw kuya, pamilya mo. Kan shoutout sa akong mama ug sa akong papa.